Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila, libat. Hoy! Nga na niya naman sa kasakong kwarto, Harrison. Dali agad ni mong gimingaw na Ikaw ako. ba? Mag-chat ka na. Ano ka? Ang binang imong kinit ang cellphone, be. Ano? Ay, hoy! Sige na, Ano ka? ihatag na ako. Aray! Masama ka! Pangibargo ni mo! Ang bilang na. Dili! Kailan ba mo pangutan na? Unya na! Ako nang tawag as bimbo! Di ba himo tawag ni mo sa bimbo? Usa? O gano'n dili man? Ha, Rickson? Masama ka? Di ka kinahang makagawas din sa bahay sa mga kidnapper? Ganahan ko makagawas din, Pero, di ko ganahan mo pa uli. Usa? Unsa na gutaon ni pagkaunsa, ah? Di ka kinahang mo pa uli? Uy, nga no gutaon? Basta. Ayaw kunta ka si bimbo, ha? Ang binang cellphone, be. Ay! Hoy! Kalain ko ni mo, oy! Mura pa kagilakangan o kaagtaan mo batasan ron? Basta. Why mo kontak na to sa bahay? Naunsa na taon ka? Pero di ka maluin ni Papa Luisito nga babalakag naon sa rata? Unya ata manawag kung makahunahuna na ko paagi. Usa pa agiha? Ay nasig pangutan na, di ha? Hoy! Rickson, noy! Abi pa na cellphone ba? Yabag nintuhan na. Lain na jugdagan sa auto kay. O naman ano siya mangita paagi magkaikis mo din eh. Usa sa kinakaon sa mga kidnapper. Ano wala naman sila mamalik? Kalain sa din pagkakidnapa, uy! Bimbo? Unsa man? Hapon naman? Wa pagyapay balita bahay ni Raxon? Wa pa gyud binos. Ay. Kakita bitaw ka na mo dahil ka nakapong naging may telepono nga mo pagting. Nabalag ka naman ko yung netabo nila, uy. Bisag ako, Bimbo. Kahilak ko na magani ko rin nga mabalik si Layla. Ngano ganito ang kahilakon makanoy tigoy? Maayo magparyente mo? Walang tayo hilabtanay sa atong gibati, Binos. Mamali akong gibati nga mura mag-aawa ka rin Layla. Kung muna magutog akong giisip nga raga akong anak. Oh, hinuon? O di ay, magkasinabot gid mo kay parihas mamong kulok ko yung utok. Bangag sa ilo. Grabe naman sa naman sinultihan ni mo, day. Kulukoy, yun ako, kulukoy. Binos, dili na imong bayo eh. Respetuhi sa mga tao din eh. Ups, ups, ups. Oy, Way mo tubag na telepono, way mo tubag. Ako'y kitahasan sa kung mga amo nga mo'y mo tubagan. Tumaga na tayo na! Basta si Raxon na na! Ay, kung suguan nga lang ko ni mo kulukoy. Digoy, unsa naman ang telepono? May pagting man na, sige na, tubagan na. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Hello? Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Digoy? Digoy, kisa ka ng kasulti mo. Dili! Hoy, Digoy! Si Raxon na ba na nanawag? Di! O say, Digoy. Di lagi nipon. Unsa? Dili ko. Dili. Oo, siya na ko eh. Pagklaro na ko diha ni Digoy? Saba mo, hilom. Unsa? Do, dili ni punerarya do. Ay, animal. Buset! Pangag sa ilong. Bay, Kanina. mga hanggaw, mabugos, punerarya ko no. Sa man itong nanawag, nangita man ni Budoy na tikibalsamar. Ay, salamat. Kadili disgrasya ang gitawag. Si Rickson ang balik-balikan akong tawag.
po niya sa sala. Ah, hala. Naa siyang dughan ng iyang cellphone. Ako baka nakawato, no? Ano matawagan ako sa Bimbo? Naagi na siya number ni Bimbo diha. Hasto, ako ni kawato ng iyang cellphone. Kuhaon ko ni iyang cellphone. Ningan, Bimbo. Bimbo, si Bimbo ninawag. Tabagon ako. Hello! Bimbo! Abi na! Ay! Alay! Si Layla! Natubag ko ni Layla! Unsa? Noy Digoy! Noy! Sus, Ginoo ko! Dali, Noy, dali! Natubag ko ni Layla! Natubag na ka! Hey, salamat! Kay Buhi pa! Salamat, salamat! Pero, unsa? Naunsa ka, Bimbo? Ngano biti urok mo ka diha? Angay lang nga magpasalamat nga buhi si Layla. Siya magiging ka ang nabati ni mong mitubag ni mo, Bimbo. Oh, lagi. Pero, Pero unsa, Bimbo? Bimbo? nganong si Layla man ang nakatubag nga? Ang number man ni Rickson nga akong gitawagan. Unsa? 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 Sigurado ka nga number ni Rexon ang iyong gitawagan? Wa ko makasabot. Nga naman eh. Bitaw, no? Ayaw ko nga nag-uban karon si Rickson o si Layla. Masama ka! Ay nang hilabti ang cellphone. O gani dili man ha? Ngawa naman ka magunok diha nga makaikyasta. Ano dili man ako pahimuslan? Ngawa pa mabalik mga kidnapper. O ikaw, ano nagtugtog magkadiha? Basta, dili pa ta mamauli. Rickson, naunsa naman ka? Ali pa ta din Samtang, wa pa ko makapangitag rason. Sa unsa lagi? Unsaon nga, dili mahinayon ang amo kasal ni Venus. Unsa? Unsa man, nakasabot kasabot na ko ipasabot, Layla. Nakasabot ko, oy. Binisaya ko na. Ang wala ko masabti kung nga nung iangin ko ni mo din, Oh, kung gusto ko ka mulayas, ikay pangitag paagi kung asa ka agi pa yun sa gawas. Niyabag naman tingalitaan ni. Ikaw nayabag na yun ka. Giganahan ka na preso ta din, Unsa man ka? Wa kay utok? Naa! Di palagi ko ganahang mapauli. Kay nausab nga akong hunahuna. Dili na ko magpakasal ni Venus, bisan kanus Unya, anhi na lang ka din, Oh, Unya, kung mabalik ang mga kidnapper. oh, maigo sila sa akong kumo. Sure ka? Sure ka, Rickson? Pero, masama ka. Sure yung hindi ka magpakasal ni Venus? Oh, lagi. Sigbalik ana eh. Klaro Dili lang. ko magpakasal, dili. Period. Busa. Anhilan na ta din Pero, naibaw na ba ito sa bimbo niya ako din, Kaya ako ko natubag yung tawag. Naibaw na yun siya karon nga kauban ta. Oh. Bahala na sila nga maghuna-huna kung nganong nagkauban ta. O kung nganong wa pa ta mauli. Naglibog git ko. Ngano nagkauban man sila karon si Layla o si Rexon? Kana ang makapahibong kayo. Hala, no? Nga nung may katawa ka, Digoy. Ay, ang ilaga nakahukom na. Unsa, Digoy? O unsa na yung magipanulti, no, Digoy? Ni Digoy, usa may naasi mong una-una. Ang nasa kong nahuna, maong giapil na itong kidnap si Rickson uban kang Layla. Unsa? Maukan na! Maukan na! Normal man siguro yung tiguang, ha? Unya mo katawa ni ka rin, Digoy? Doon ay katawanan? Digoy na unsa ka ba? Nalipay ka nga napilog ka kidnap si Rexon? Wa! Wa, uy! Wa! Pero, doon na lang ko'y nahimutan. Unsa man na gina, tiguang? Nga lang ko rin magtigawang di ko magsaba, uy. Kay, giganahan mo lang ko ni, mga lang ko ni magtiguang. Muna, masulti na ko. Diya una mo. Bahala pangutan ang anong nahimuot. Digoy, asa ka? Digoy! Yung bagmag yun yung tiguang, ha? Wa na ko makauyon inida. Bimbo,
Murag doon ay mitraidor na ko inahitabo ah. Okay, sa man kang mitraidor ni mo, Bimbo. Kinahanglang maklaro ko ni. Hoy, Bimbo! Asa ka pa ingon? Ayaw ko biyae! Bimbo! Usa ba ning pagkahitabo ah? Ano si Laila man ang nakatubag sa tawag ni Bimbo sa cellphone ni Rexon? Rexon! Sige na ba? Hoy! Patawag ako ni Bimbo ba? Dili mahimo. Ano dili man mahimo? Ako man lang siya sultihan nga okay ra ko. Dili lagi mahimo nga mahibaw sila kung hain ta karon. Pero nga naman, gyud. Ha, Rexon? Gusto kong Asa imong gusto? dili sa mahinayon ang inyong kasal ni Bimbo. Usa! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!